Nga to, di ko mo. Nagnato. Sa ano naman daw, itamo na payag ko, dapat daw. Ay, sus. Kasla, the red horse. Naglaglag to ti puso, ma. Ala, kasi ano ngayon daw? Dito naglaglag to nga kalding. Apay ngayon na kita daw, kadingunan. Aguray ka pa, Sa ti doktor, ha. Naglaglag to bang anglet. Sobret. Hello daw, kumusta ka daw? Damanin. Damanin daw. Si kamanan. Agsakit kamanan. Ngarod daw. Sakit na manang. Sungar nga da manang. Pauna yun. Anya manin ti marikrik namon. Kanayon nga, agsabsabat ti kitay ko daw. Kanayon nga, burbur ti dara. Pinapang ka nagpalaboratorin? Tanam mo ang nagburburo tadaram? Ngarod daw. Kung ano ag UTI naklaang. Nga mahamag, tagburburo mo dahi ti darak. So ngayon baunda mo man dito kanyamon daw. Agoray ka man ta, i-check taman manin. I-check ko pa lang nga ta daram, ha. Kunam ka agburburok ta daram. Apay nga nga taulo daw. Ang kadi nga dito. Dito, tagpa nga to ti dara. Ay, kasi kadi daw. Kailangan sa ti daram mo, ha. Madungag mo ko yung nangato daram. Ay, wundok, nakanganga daw. Oo, nangato nga. nangato. Nangato nga talaga. Nyamot tayo. Nangato mo tinaytan daw. Sus, ako, Kasi delikado ano ka. ngayon daw? Ang nadama ti bagid. Sos! Mo! Nagngato ti guri mo! Nagngato! Kasi anong naman daw? Itamo lapayag ko, dapat Itaray! daw. Kamay nga, ay, itamo lapayag ko daw. Kasi ano No iti lapayag na bara, kawawata ng ato guri mo. Ay, Guri kasi ka ta, kanila- i-check ka dahito. No nga ato guri mo, napaspas mo tipitik ti pusom. Lachik mo mga rodok din puso. Apay nga dito timid ko daw. Guri ka, kasi no dahil ti kami nga, di ba, dati ti pusom. Dahil titon, sa digmunton. O, di ba? Ay, wala, nagasidog daw. Ay, sos. Kasla, the red horse. Naglaglag to ti pusom, ha. Ala, kasi ano ngayon daw? Delikado nga talaga. Nay, dito naglaglag to nga kalding. Apay nga, hindi kita daw, kadingunan. Aguray ka pa, Siya ti doktor, ha. Naglaglag to bang anglet. Tapno maagasan, na ita sakit mo, agsalukag ka, baka matay ka, simumulagat, ala agawid kan, tamahay bladak, di na orasan. Dan sakit di sadsadod mo. Pasok! Hello, Doc! Kumusta ka? Ano siya? Maling! Sik ka manan! Ako ka, magkapaumaga, tugaw ka, magdasakit mo. Ang daman sakit mo niya. Nga ron daw, subli-subli mo sa sakit ko. Nyamot daw. Di nagsama mag-agasan na. Subli-subli dahil ta sakit mo nga kunam. Ala, sige, aguray ka tayo, check ta dagiti dardara mo na. Kun tak-takin. Dardaram, tak-takin. Is bomb. Number 1 is bomb. Bago dahil ta, i-check ko pa dahil ta kilikilim. Dardara ka datak-takik daw. Is-isbaw. Dahil ito nga check up, pang malupitan dato yan. No, hamo nga malasatan dati nga check up ko. Awanin. Sa bali, pagbalin ng data bagin. Pagbalin nga sa bagit ito, bulprag. Bulprag? Nga kamatin daw. Nagkukunap ka niya mo daw. Buka. Awan, di ato nga saon. Sumanaw ka, tadat samat, sakit mo, sumanaw. Check ta dati, kuamon. Nung dati, gurigur mo. I-check mo no, dagurigor ko daw. Ay, Nga ron daw. I-check mo na no. Adati, kwa, gurigor ka. guri ka ta ipaipit tamang pelaang man. Dati malangan na ta. Thermometer daw. Thermometer. Thermometer. Aguray Ipitin! Ang ka nga ninyo, Bran. Ada epilepsin? Ada epilepsin na yun. Ada kilpililing mo sa talaga. Aguray. Gamit ko nga thermometer, Kita. Kasi ano nga mabasa daw. Aguni dok na ito. Aguri data. No, banganan. Dok. Kunanan nalpasan. Kita tanto. Nalpasamit daw. Tak. Aywan, nalpasan daw. Kita mo daw. Ang utam.
Niya. Okay. Effective dito thermometer ko niya. Talaga ta sakit mo. Ala aming daram kada isubom. Pati takkim Kasi ano nga nga alaam daw? Alaan ka utang? At ikang kati kwa pagyanan isbom kan takkim. Sige daw. Ikang ka daytoy punuam dagitoy. Win Punuam daw. daytoy. Okay? Sige daw. Itoy. Punuam tisbom. Kapag nagdaktal mo tan daw. Makaisbo ako may kastakal daw. Kasi talaga nga ma-check data sakit mo. Tapos sigurado. Ay, ganam. Isbo daw ito daw. Alis mo data. Daw tangay daw. Adoy. Sabi ko. Punuam ti takki. Takki. Wan takki. Punuam ate Pag-alala nga titakki daw. Takki Nagkasilang nga takki tinuang kada takki ti kabalyaw. Takki ti kaldi nga mga paglalawakan takkim laang. Punwak daw. Punuam ate, punuam amin. Kanon to pa nga mapumpuno daw. La basta punuam mangangkat ti adulat ta. Kanon to pa nga mapumpuno daw. Awan ti adu nga reklamo. Ya alam dagitan. Ina nga rudan daw. Ala ako nagito'y pagjalan tisbo kada takkay. Wan sige ingkan. Manungal daw. Sagbay nga agsubliak daw. Basta mapunom daytan, uray niya nga manong aldaw. Agsubliak Agsubli ka daw. kanya kon, wine. Sige nga rudan daw. Lain ka, Nakaon. Juan. Thank you, Dok. Ah. Bye. Thank you, Dok. Bye, Dok. Bye. Nyama ni doktoran. Pag dyan ang Facebook yung takik, mga angaw sa amo dyan nga doktor, nagwapo pa man. Naku, One eternity later. ay, makabandog mo tumuli dito agdan. Nagdagsin mo tanda ito isbo ko. Ay, hapo. Dagsin nga talaga. Nyamot tan. Tulad ko pa lang dyan. Klinik ni doktor dito isbo. Damdaman to di takik. Few moments later. Nabambanog mangyul ulit ti takki kaun. Yaman ni doktoran. Ay, apo. Yeah. Nakabanog. Nga tuntuki di dito klinik na ni doktoran. Pasok. Nabambanog na, dok. Apay ta nakamas ka. Nakubid na gamin daw. COVID ka? Okay. Sumberkan dito yun. Bakang ano natin mapasamak niya dito ka. Ay, gyaman na, dok. Talaga nga nabambanog na. Apay ta nakamas ka. Kinakubid na nga ro daw. Isungarog nga isbukin takki kaun. Apay nagbid mo nga napuno mo. Dahil tagitang doon nga plangganan is bukintakke. Imposible. Kaya na COVID na nga ro daw. Amuyo ti symptoms ti COVID. Di ka dahil. Doktora mo tintak kay. Ay, nagtaki ang doktor. Nag-uyot na doktor. Pormi pa nag-inom ko danong doktor. Iso nga napunpun nun aday jay ti kwan isbukaw. Hindi pa nagtaktaki garo doktor. Napuno mo jay batyan. Pag may tadangarod ka na COVID ka, ta napuno mo amin na kita nga doon nga planggana. Kaya mo sa mga na-COVID na daw. Medyo lang. Mangirumon mo dito nga doktor. Apita, tumanobutob ka dito. Awan daw. Di ba na-COVID ka nga kunam? Awan daw. Agore tayo check ko man, no? Tapay lagurigur mo. Lai, batay mo to sa ganito. Batay mo. Apay tasakak daw. I-check ko garod, no? Dagurigur mo pa. Ita na COVID ka nga kunam. Nyakit ita. Apay nga dahi tamutin daw. Apay dagiti sa kam. Kasla na pa nagkaliti. Kamutit. Napanak pa nakigapas na daw. Marig na? Aray! Ay, awan guri-guri mo, awan. Ikang kati pagkargaam, tayong ka mga nati isbom kintak kinjiwar. Kita inurnong mga duwa nga planggana. Sige daw. Na ito'y, malang-alang basi jiti takkim Nagloko ko mutin daw. Nagado di taktik. May sabatsa. Bati lang maganti pagkargaan. Di kaya mga sawon, isarek mami nga takkim dito, nakabangbang say. Kasi kaki din daw. Kapag ngamin papala na may sabatsa nga takkay. Basol mo, tanamati ka. Kaya mo sa daw. Lupon na laang. Inyil ulik pa yung mga di taktik dito isang batsa. Alain ka kitin alam na giti pagkargaam mo Kargaam dahil iti takke, basi lang Sige daw. Tapos ato, isbo. Sige daw. Ingkan.
Ang tatuin daw. Yaks! Nagbangsit! Yaks! Nagbangsit! Nagbangsit dahil tatakip! Gagangay na Apo. daw. Tamay sa mga lawasan. Nagbangsit! Agsak sa magsakiking ka nga pasyente ko. Hapo, aya. Natis buti ta. Atoy daw. Ay, tatakki. Atoy daw. La, kanang paila dito. Kanang. Ha? Kapag nga ka nagtatakik daw. Nagloko ka magtaon. Di ba i-check na dito? Takkim ni Disbong? I-check ta. Basta anong mga matik ngay daw. La, kanang. Agbalin ko mo lang mga takiatan. Kanang may tatakkim. Kanang. Kanang. Nga mo taon. La, kanang mo. Awan tayo nga kuhan. Reklamo. Kanang. Kanang may tatakkim. Siyempre, pabulon mo. Inuman mo tayo Isbong. Inuman tayo Isbong. Inuman tayo Isbong. Nalpasan daw. Kalpasan. Kinan mo takkim. Ininin mo Isbong. Iso dahil tati agas mo. Ano?